Mayong adlaw, mayong gabi, depende sa maabot nini nga ato karon nga programa maigsuon. Dinhi karong orasa nakitubagon nga statement gikan kini sa debate batok sa Simbahang Katoliko ug Adventista. Sumala pa sa debatidor sa Seventh-day Adventist, ang Simbahang Katoliko nagsugod lamang og natukod nitong 1999. Alang sa kompleto nga statement atong lantawon ang video niini. Encyclopedia Britannica 332. Matod pa, the Roman Catholic Church in Jerusalem established in 1099. Wala na si Kristo. Kinsa nagista sa panahon sa First Crusade, mga kaigsunan. Kano sa natukod? 1099. Kano sa natukod? 1099. Kano sa natukod? 1099. So karon maigsuon, ang pangutana tinuod ba ang gisulti nga nitong 1999 lamang natukod ang Simbahang Katoliko? So para maklaro kini ato kuno lantawon sa internet atong i-search sa ChatGPT kung tinuod ba nga nitong 1999 natukod ang Simbahang Katoliko. Atong pangutana ng ChatGPT, tinuod ba nga gitukod niadtong 1999 sa Jerusalem ang Simbahang Katoliko? Ang tubag, dili na tinuod. Ang ideya nga gitukod ang Simbahang Katoliko sa 1999 sa Jerusalem sayop gayod sa kasaysayan. Ani ang klaro nga hulagway, mas una pa kaayo ang simbahan ikumpara sa 1999. Ang Simbahang Katoliko nag-ugat pa sa unang siglo. Sumala sa tradisyon sa Kristyanismo, gitukod kini ni Jesus Christ pinaagi sa iyang mga apostoles, labi na ni Saint Peter. Sa wala pa ang tuig usa ka gatos na anay mga Kristohanong komunidad sa Roma, Antioquia ug Jerusalem. Unsa man di ay ang nahitabo sa tuig 1099. Ang 1099 mao ang tuig sa First Crusade, diin nasakop sa mga Kristiyano ang Jerusalem. Human niini gitukod ang Kingdom of Jerusalem. Dili kini pagtukod sa simbahan, kundi usa ka politikal o militar nga kahimtang. Nganong naikalibog, usahay ang uban maglibog tungod kay sa 1099 na ay Latin o Katolikong presensya sa Jerusalem. Pero ang presensya dili sama sa pagtukod. Dugay na kaayo nga na ang simbahan sa wala pa ana. Conclusion, ang Simbahang Katoliko wala gitukod sa 1099. Ana nga tuig nahitabo lang ang usa ka krusada ug pagtukod sa usa ka gingharian sa Jerusalem. Pero ang simbahan nagsugod na libuan ka tuig una pa ni ana. So busa klaro tin-aw mga igsuon nga bisan ang ChatGPT o ang internet giklaro gayod nga wala magsugod ug wala matukod ang Simbahang Katoliko nitong 1099. Gani wala pa ang maong tuig ana-anay Simbahang Katoliko. So, giklaro usab sa ChatGPT na si Kristo usab ang gatukod niini. Ug tungod ni ana na sibo kini sa giingon ni Kristo sa balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 kung atong basahon ang Biblia mo kini ang nakasulat mga igsoon. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Busa klaro og tin-aw nga si Kristo mao gayod ang mutukod sa Simbahang Katoliko. And then kung ato pong lantawon sa Wikipedia, giklaro usab nga ang Simbahang Katoliko tinukod gayod ni Kristo. Atong lantawon mga igsoon. Ato karong gi-search ang Wikipedia, Catholic Church. Atong lantawon sa ubos nga bahin, Catholic Church founder Jesus Christ according to sacred tradition. Origin 1st century Roman Empire. Busa klaro og tin-aw nga nagsugod ang Simbahang Katoliko niadtong unang siglo, dili niadtong 1099. Mahinaot ko nga unta kini nakahatag kanato katin-awan kabahin sa mao nga statement. May the Almighty God bless us all.